minahal nga inahan, tami nga manalipod batok sa dahutan, imong kahingawa alang sa kaluwasan sa imong mga anak ning kalibutan. Ave, Ave Maria, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kadinyo. Manaw sa kanimo. Karon Mayo 13 gisaulog sa atong simbahan ang pista sa unang pagpakita sa mahal nga Birhen sa Fatima dito sa Covada area sa to dapita Portugal. Ngadto sa tulo ka bata nga sila si Lucia, si Jacinta ug si Francisco. Nya karon pila naman rong aparisyon. Hitabo man ni atong Mayo 13, 1917. Karon 2024 mga 107 na ka tuig ang milabay. Nya niadto sang 2017 kay sayo maning namatay sila si Jacinta o si Francisco. Kuan po sila canonize nahimo ng Santo Francisco o Santa Jacinta niadtong Mayo 13, 2017. So ikapito sa dron nga kasumaran sa pagkanonize sa duha ka bata. Nga si Lucia bago pa man tong namatay, basig nasanta na ba si Lucia? Wala pa no. Wa gitay kalibutan ani. Ang importante nga nangasanta gini silang tanan tungod kay duol sila ni Maria. Kita sad nagsaulog niini sayod ta nga kun magpaduol ta ni Maria, siya gyud ang tulid og sigurong dalan sa kaluwasan kay siya may pinakasuod sa Ginoo, labi na gyud sa Espiritu Santo, sa iyang anak og sa Amahan. Busa iyang po nato kay ang pagpakita sa mahal nga Birhen sa Fatima nag-auhag man sa pag-ampo gyud labi na sa Santos nga Rosario og sa pagkahunong aning mga gubat, labi na gyud ang conversion of Russia. Karon gagubat pa ang Russia ug ang Ukraine, Israel ug Hamas. Iampo nato nga mahupay unta ang ilang mga kasuko ug ang mahal nga Birhen sa Fatima muhatag og kausaban sa mga kasing-kasing sa nanag-away karon. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi, tagaan unta pinaagis mahal nga Birhen sa Fatima sa mga grasya nga ilang gikinahanglan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinomdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas akong dako uyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami.
Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Magampo kita. Amahan, imong gihatag kanamo ang inahan sa imong anak nga maamong inahan usab. Itugot nga sa among pagtuman sa mga hangyo sa bulahang Birhen Maria, maningkamot unta kami kanunay pagbag-o sa kalibutan, pinaagi sa pagampo o pagpenitensya, aron matukod ang gingharian ni Kristo o makadangat kami sa kalipayng tunhay. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta, kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. Nakita ko usab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga gikan sa Dios, nga sama sa kaslunong babayi, nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Ug nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios aniana sa katawhan. Magpuyo na siya tipon kanila ug sila mahimong iyang katawhan. Ang Dios makig-uban kanila ug siya mahimo nga ilang Dios. Pahira niya ang ilang luha ug wala nay kamatayon ni kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Unya ang naglingkod sa trono miingon, gibag-o ko na ang tanang butang. Siya miingon usab kanako, isulat kini kay kining mga pulunga, kasaligan ug matuod gayud. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Dios nga makagagahom, naghimog dagkong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan. Ang Dios nga makagagahom, naghimog dagkong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan. Miingon si Maria, nagasangyaw ako sa kadako sa Ginoo. Ang akong espiritu nalipay diha sa Dios. Ang akong manunubos. Ang Dios nga makagagahom, naghimog dagkong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan, kay nanumbaling man siya pagtan-aw sa iyang ulipon diha sa iyang kaubos. Ang tanang kaliwatan magtawag kanako nga bulahan. Ang Dios nga makagagahom, naghimog dagkong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan.
Ang Dios nga makagagahom naghimog dagkong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan, ang iyang kaluoy gikan sa katuigan ngadto sa katuigan. Alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang gigutong gibuhong niya sa tanang mga kaayuhan. Samtang ang adunahan ginginlang niya nga walay dala. Ang Dios nga makagagahom naghimog dagkong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan, gipabarog niya si Israel iyang sulugoon. Kay nahinumdum siya sa iyang kaluoy. Ingon sa iyang gisaad sa atong mga katigulangan. Kang Abraham ug sa iyang kaliwat hangtod sa kahangturan. Ang Dios nga makagagahom naghimog dagkong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan. Ang Ginoo maanaa kadidyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Duol sa krus ni Hesus nagbarog ang iyang inahan ug ang igsuon sa iyang inahan si Maria nga asawa ni Cleopas ug si Maria Magdalena. Sa pagkakita ni Hesus sa iyang inahan ug sa tinun-an nga iyang gimahal nga nagbarog didto, miingon siya sa iyang inahan, "Babay, ania ang imong anak." Unya miingon siya sa tinun-an, "Ania ang imong inahan." Sukad ni adto gipatipon si Maria pagpuyo sa tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Si Kristo mao ang balaang Dios nga nagpakatao. Unya sa dihang iyang gipuy-an si Maria sa iyang kasing-kasing o sa iyang taguangkan, si Maria nahimo sang balaan. Unya kay si Maria wa man gilansang sa cross,
si Hesus nga may gilansang sa krus alang sa katubanan sa planos Ginoo sa atong kaluwasan, ang kinabuhi nga balaan di man mo padayon basta wa say balaan nga magpabilin nga konkreto ba. Mao tong gibilin ni Hesus si Maria nya si San Juan kaning iyang pinalanggang disipulo, maoy nagrepresentar natong tanan aron mahimotang mga anak ni Maria, unya maliwat sa tang Maria nga mahimong balaan. Gilingay mong tupad ing balaan ka ing nakanong kanang wa mulingi murag di na balaan. Unsa man ang balaan? Kanang tao nga way sala. Kinsa mang tawhana ang way sala? Una, kana gyung tao nga kamaong muangkon sa iyang sala. Kanang kamaong mupaubos ba atubangan sa Ginoo, ug maunay usas kinaiya ni Maria nga dili gyud mabuntog sa yawa, kay si Maria mapaubsanon kaayo atubangan sa Ginoo. Moingon ra gyud siya matud pa diri sa atong salmo, miingon si Maria, nagasangyaw ako sa kadako sa Ginoo, ang akong espiritu nalipay diha sa Dios, ang akong manunobos. Dili siya maoy manunobos, di siya maoy manluluwas, giangkon gyud na ni Maria nga siya ubos ra gyud nga sulugoon. Kita kusog man kaitang magpakaaron ingnon nga kitay manluluwas, no? Ikay muluwas sa imong health, mao nang magtigom jud kag kwarta, kay para gyud mahilti ka. Ikay muluwas sa imong mga anak, kay ginikanan ka, mao nang di jud ka mosugot nga mamatay. Magsigjo kag ingon, simbako ayaw lang taon, Lord, ayaw lang taon, kay gagmay pa ako mga anak, unsa nalay kaugmaon ani nila. Mga manay ato. Ang ato din siguroon, samag sa gibuhat ni Hesus, ibilin ang imong gimahal ngadto sa balaan. Nya kinsa naman ron ang balaan? Ang simbahan. Si Maria wa naman dinhi, pero ang simbahan mauna gyud ang balaan, Holy Catholic Church. Mo nang gibutang diri sa atong unang pagbasa, ania na ang Pinoy-anan sa Ginoo, tipo nas katawhan, ang bag-ong Jerusalem. Balaan, nagilak-gilak, mura kuno og asawhonon nga andam ng musugat sa iyang pamanhonon. Kabantay mo anang mga bride, bisan ko ka nang nagpuyo-puyo na, ano bang, sige nagtinukhangay ba, pero inig, kuan na dinhi, inig kasal, bag-o ginaslag naong. Siradaan magina di ang pultahan. Britoke gina porting ninduta gyud naong inigpaso na diri. Nga naman kay akong ihatag ang akong beauty ngadto sa akong pamanhonon. Nya kinsa may pamanhonon sa simbahan? Si Kristo. Tuan na naglingkod sa langit. Mao na nga ibilin ang imong anak, ibilin ang imong kaugalingon ngadto sa simbahan. Nya unsa man pagbilin sa mga bata nga ni simbahan? Patayng pari o gatiman na. Di ba? Unsa ang pagbilin? Itudlo unsay gitudlo sa simbahan mo nang doon na taroy Flores de Mayo. Sige tag katekesis kada gina Mayo pahinungod na sa mahal nga birhen. Itudlo ang doktrina sa simbahan. Dili itudlo lang ang pagpangwarta, dili itudlo lang ang paggraduate o kurso nga gitawag na tong academics. Itudlo sad ang moral spiritual doctrines, moral spiritual laws, mga balaod nga makapanindot sa atong kalag. Ngilingay mong tupad na sige kag tuman sa balaod sa Ginoo na ina o siging supak-supak boy kasagaran nato
kusog kayong mutuman sa balaod sa tao, labi ginang balaod nga kinahanglang beautiful gyud ka, mao nang kuluri ginang buhok, kiskisi ginang kilay, hamisa ginang naong, ganahan kay ta anak mutuman, kinahanglan slim gyud ka, dili ka lusyang tan-awon, mao nang ayaw panganak og daghan, nana ba? Pag-jogging yun kay, pag-sumba yun kay, healthy yun ka, ana. Mao mo na, balaod man na, mosayog yung mata kay mag-jogging yun kay ang akong health, pero wala pa karosaryo, wa gani simba-simba, wa gani mubasag Bible, gapuyo-puyo pa gani, gasigi pa gani og tinukhangay, way mga kasal niya, magpa-healthy, magpa-sexy, gisupak ang balaod sa purity, virginity, unsa pa na dihang generosity, humility, love, forgiving, unsa pa na diha, merciful, gipangsupak na nato, dumot, gubat, hala, binungulay, pero siging pangayo og health. Pero ang mga kalag, patay na hapit tungod anang away, wa nay tagdanay, napay kasong giatiman, nitakod pagyod ang batasan, ngadtos mga pag-umangkon, mga anak o mga apo. Maupay ni padayog kaso ang mga apo. Tungod sa yutang ilog dito pas mga apuhan niya, ang sama na kinahanglan tang mahimong balaan. Una, usas ato dinhing pamaagi nga mahimo tang suod sa simbahan kining ato mga palit-palit og slots. Kabantay mo, tanan gyud nga magsigig palit og slot, malipayon, gaan ang kasing-kasing nya. Kung doon na sila yung mga kaaway, mag-uli sila lagi. Daghan na kayong testimoniya na ko ano din adyog ko magyaw-yaw pa dir, ako na dyong gipasaylo ang akong igsuon. Mura ba ngano ka no nga pagpalit na kog slot na usab man akong hunahuna kay ni abli man ka, ni open man ka sa imong kasing-kasing, ni open ba ni abli, di ni sod ang Ginoo, sama ni Maria, abli kay siyang kasing-kasing. Ang akong kasing-kasing nagmalipayon diha sa Dios nga akong manunubo. So, nisod ang Ginoo niya. Pero og masulubon ka kasing-kasing, sirado na, di kasod ang Ginoo, nga ighatag nimo, ni abli jud ka. Mao na gitawag og ang generous person, open ang heart, open ang wallet. Generous person ba? Pero kana mga taong daw, close ang heart, close ang wallet, ang naong sa kusmod. Naing na diyan na kumusta mang wallet nimo, open? Ako'y nagmisa karon sa kasaulugan sa pista dito sa Kapilinya di Fatima, ganihang alas 5 niya. Ako silang gipahinumduman na kining Kapilinya na tukod ni tungod sa atong paghigugmaay. August 8 nisugod tag baligya og slot katong Mother Mary's Healing and Deliverance MMHD nga tag 1,000 per slot, ni baligya tag 29,000 manting ito 29,000 ka kaning slots nga tag 1,000 nya pagka October 2 2021, mga 2 months lang na-raise na nato ang mga 30,000 ka slots ang atong halin. Mo nang nabarog dayon ang kanang Kapilinya, ang chapel nya. Pagka January 19 nag-raise na sa tag funds nga 10 million para sa consecration ceremony pagka April 4 2022. O duha lang sad kabuan pagka March 13, from January 19 to March 13, 2022, na-raise po nato ang 10 million kapin. Ana. Nakaroon na ay bagong project ang Kapilinya, part 2, ang pag-landscape o pag-develop sa grounds. Mga 98 or 99% na ang pagkahuman. Unya, gi-reporto ni Bishop Ruben Kaganiha, ang total cost sa project
based sa contract nato 24 million. Nya kadto dayong atong kapilinya pagtukod o kadtong consecration ni sobra de ito na ada ito'y excess nga 13 million. Oh, mo to ilang gigamit, mo ilang giuna og bayad. So 24 minus 13 pila? Ha? 11. Nya karon naka as of ganiha naka-raise na sila og 5 million sa ginagmayng kuan. So na-analyze 6 million. Yan ingon sila, Father Sian, pwede imo na sa ning i-appeal sa imong slot kay ato ning tiwasog bayad ang 6 million. Kamo ganahan mo? Muna akong gi-commit. So duha na roy atong slots. Ang bag-o para ni Mama Mary, ang Mother Mary's Healing and Deliverance nga tag 1,000 kay specialized mangining 1,000 nga slot didto. 6,000 ang atong ibaligya nga slot starting today nga first come first serve. 6,000 rabia na pila ray pagkahurot ana 191,000 na guni atong subscriber katunga lang ana mo palit og tag 1,000 gikan karon hangtod sa May kaning month of Mother Mary ba kaning May palit lang mo og tag sa kaslat nga tag 1,000 mmHD Mother Mary's Healing and Deliverance 6,000 ra ni niya ang namaligya ani kita dinhi og ang dito sa kapilinya ang dito sa niya mag-synchronize na lang taani. So starting today ato na ning gi-open. So naatay SBF DAG. Ang atong SBF DAG nahalina na tag 21,009, 38,991 na lang ang available, tag 500 pesos per slot. Nya nani 16 slot challenge nga tag 8,000 niabot na sa 13 ka 16 slot challenge ang atong nadawat. So plus ni karon ang MMHD nga tag 1,000 per slot, 6,000 rasad kabuok ka slots ang atong gibaligya. Mga igsoon, ang mahal nga Birhen Maria malipay gina siya kung gamito nato ang atong katakos ug ang atong kwarta para sa simbahan. Ang sukli ni Mama Mary kanato ug ang sukli practically sa mga santos nato mao ang tinuod nga grasya, material ug spiritual graces. Labi na gyud protection against the evil one. Dili protection tingali sa death kay sayo makay namatay si Jacinta ug si Francisco. I think si Jacinta namatay 6 years old or 7 years old. Unya si Jacinto, si Francisco 5 years old. Namatay na siya. Pero mo ni sila youngest nga mga saints. Pero ano sila? Santa na. Oh, di ba? Og santo. Ngano man ang proteksyonan ni Mama Mary ang ato gyong kalag. Karon sad gisaulog sa Mount Carmel, tos Carmelite, ang ilang ika-75th sa ilang existence dinhi sa Cebu. O, kanang brown scapular, kanang iana nato, protection gyapon na against the evil one. Basta mosunod ta ni Mama Mary ang iyang pagka-humble, pagka-servant sa simbahan, o ang iyang pagka-generous, nga bisan gani ang iyang anak nga bugtong iyang gihatag for our salvation. Manindog ta, mga igsoon, gitanyag sa Dios kanato ang kalinaw, pakiguli, pinaagi ni Maria, mapaubsanon kitang musangpit kaniya sa pag-ingon, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ubos sa panalipod sa atong mahal nga Birhen sa Fatima, dadon sa mga nangulo sa simbahan, ang katauhan sa Dios, haduol kang Kristo ug sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Nga si Maria, ang atong mahal nga Birhen sa Fatima,
mugiya sa mga pangulo sa kalibutan, diha sa ilang pagpangita, alang sa malungtarong kalinaw, tali sa mga kanasuran, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga Kristohanong katilingban, mangita sa kalinaw ni Kristo, pinaagi sa ilang mahigugmaong pagtagad alang sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Maria manggiloy-ong musudong kanila na nagantos sa mga balatian, lawas nun man o espirituhanon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o pagiya ni San Vicente Ferrer, magbalampuson og mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal og lain-laing hinabang og alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang gahom sa Espiritu Santo, muabot kanato sa ingon ang gasa sa kalinaw, mapadayag ngadto sa atong kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Makagagahom og tunhay nga Dios dawata kining among mga pangamuyo nga mapaubsano namong gituboy kanimo sa pangama sa mahal nga Birhen sa Fatima, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay gasa kanimo tungod sa imong kahayo. Giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kaayong away suko. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagimaya sa yangalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo, among gihalad kanimo kining mga gasa sa pagbayad sa mga sala ug pagdaig aron sa pagsaulog niining pangilin sa bulahang Birhen Maria sa Fatima, imong pasayloon ang among mga sala ug lig-unon ang among maluyahong kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo sa among pagsaulog niining pangilin sa bulahang Birhen Maria sa Fatima,
ug pagdaig kanimo tungod sa imong mga gasa, sa iyang pagdawat sa imong pulong diha sa iyang putling kasing-kasing, nahimo siyang takos pagpanamkon kaniya sa iyang ulay nga tiyan ug sa iyang pagpakatao sa magbubuhat sa kalibutan. Iyang giandam ang pagkahimugso sa simbahan, sa iyang pagdawat sa tiilan sa cross sa kabilin sa Dios nung gugma. Iyang gidawat ang tanang katawhan isip iyang mga anak nga mataw sa kinabuhing dayon pinaagi sa pagkamatay ni Kristo, sa pagpaabot sa mga apostoles, sa gisaad nga Espiritu Santo. Iyang gihiusa ang iyang mga pangaliya sa mga pangaliya sa mga tinun-an, ug busa nahimo siya nga sulundon sa simbahan nga nagampo sa dihang gibayaw na siya sa himaya sa langit. Iyang gialirungan ang nagpanaw nga simbahan sa iyang inahanong gugma, o mahigugmaon siyang nag-agak kadamo padulong sa langitnong puloy-anan hangtod sa mahimayaong pagbalik sa Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa wayhonong nga pag-ingon: Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon: dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto iyang mga tinun-an ug miingon: dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose, ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga nasa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, upasayloa kami sa among mga sala, mayon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsunay, hinunuhaluwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manonobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumog ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyong tanan. Manasap kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipangulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo.
Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Ginoo, kami nga malipayong midawat niining mga langitnong sakramento nangamuyo kanimo nga madala unta pinaagi niini ngadto sa kinabuhing dayon diin kami maglipay kanunay uban sa bulahang Birhen Maria, inahan sa imong anak ug inahan sa simbahan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kabalaan sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni kung ato gyung itugyan ang tanan, atong kaugalingon, ang atong mga mahal sa kinabuhi diha sa simbahan, diha sa sabakan ni Maria. So, salamat kaayo sa tanang namalit og slots para sa simbahan. Muna na ang atong SBF DAG na apay 38,991 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Unya naani siya 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos per challenge. Nya ang ato sang bag-ong slot karon para sa Kapilinya part 2 nga project nag-raise ta og 6 million, so natay 6,000 ka slots sa Mother Mary's Healing and Deliverance or MMHD, tag 1,000 pesos per slot. So first come first serve gini kay jutay raman 6,000 raman. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalig di kami sa mga katalagman. Aga-aga kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kagawasan. Ug paminawa kini
kasing namo. Mga pagduaw, panlimbasog ug pagpangaliw ko. Luwasa kami sa